tay. Wana. May mo. Wana probinsyano. Wana Channel 3. Mahimo bago ni. Di na. Kaskaas na ta sa Korintian ni. Di unsa man man nimo tay? Wa. Way maayo. Di Asa man mahimo, nimo, tay? Di. Wana Channel 3 na. Hala! Niya tay mo balik man ang probinsyano. Ano sa mo balik? Sunod si Mana. Ay, buwang! Agoy! Balik di. Ay, What?